Okay, ni ana pod ko, welcome to my channel. Videohan ako ning kamaisan diri sa among silingan. Tara o. Luag kay ni siya nga mais. Akong gipataas ang video kay hindi makuha ang sakyanan nga gilabay. Ilang ingon nga by July 4 nihay nakataas ang mais. Ako ginistingan og nihay bagyo ni siya. Ingon dito sa dool sa tulay na muning karsada diri sa amo. Kita ni mo ng karsada. Nagtindog ko across sa karsada. Nihay daw ang kataas pag abot sa July 4. So ako ni siyang gibidyohan. This is a cornfield. Corn nga dili pwede kaunon sa tao. Para las hayop. Gikan dito pa ingon pagyud diri dapit at the end. Dito pagyud dili makita kay layo na kayo. Sa likod aning mga trees is the river. It's the river road. Okay, I'm going up kay na ay sakyanan. Ako gusto ko ang kung sakyanan. So that's the corn. That's the sky. Og morning punuan sa walnut. Grabe kadako. Walnut. Walnut. Dako na kayang walnut dire. The walnut. So naara ko dire at bang para among balay. The red maple. Japanese red maple tree. Di ako ang daw ipatindog. Nice kay siya. Pero mag-turn green gyapon ang iyang dahon after a while. So mauna tulip tree. Nabali ang sangag hapon tungod sa kakusog sa ulan. Sa hangin di ay. Kani siya namulak na ni nga tree. Ambot unsay bulak. Unang yang bulak. Kani nga tree. Dayon ang tulip tree. Kani siya tulip tree ni siya. Tanaw na to na ba siya bulak dire. Kay mamulak man ni siya. The tulip tree. Let me see. Naana siya bulak Munang bulak sa tulip tree. Humot pud siya. Gamay pa yung bulak. Naghangin. Gihangin. Kiyogoy-yogoy sa hangin ang bulak. So nabali ang sakasanga kay it did snap broken. Snap broken list sa hangin. Nya kani siya nga tree.
mapuno ni siya sa bulak. I-focus. Siga kang adlaw. Focus. Ba't asan siya? Yara yung bulak. Pero kahoy ni siya. Taas kay ni nga kahoy. Nya mabuyok sa bulak. Right there. Mana siya kataas oh. Nataas kayo. Okay. I hope you like my video. Please subscribe, like, share, and comments. And please take care of each other and stay safe. Bye.